sa ka. Huwag ka nang walang dahilan sumama sa iba, hindi. Maayong adlaw kanyong tanan nga mga suking tipaminawan nining handumanan sa usa ka awit. Ug ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si John Ray. Sa dili pa nako usugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, nang hihinayang. RMN Drama presents Handumanan sa ka awit. Ano pa daw sa iyang kaagi karon? Mao kini usa ka lalaki nga taga Negros Occidental. Ang tumatampo dagda sa genre. Wapa ginibihan na da. Juloy naon sa ka, uy. Kisa may kisigihan ni magtuto. Ah, kanang babae nga nagtakilid ba? Wapa sa? Oo, gwapa, cute. Crush ba ko na niya? Inigpa-counter niya. Akong ingon nga na-crush ka, ha? Ha? Yoy! Ang bahala ka. Ay, yan na din pa ingon ay. Pareho ko ini, miss. Miss, kisa tayo mangan. Mary Rose, nga nang nanguta naman ka? Crush magod ka sa akong bagger, si John Ray. Mao ba? Thank you. Dera ang imong kinumpara so. Ako lang gisod og karton. Salamat, January. Salamat ha nga imo kong gitawagan. Bugoy kaayo ka, uy. Ha? Ano man? Imo magibot ang imong name ug number dito sa karton. Ako tong gituyo eh. Ngano man? Aron imong kong tawagan. Rose, pwede ta magkita? Ngano man? Nakoy tuyo ni mo. Isulti lang diri sa cellphone kun unsa imong tuyo nako. Ganahan ko nga sa personal gyud ako isulti ni mo. Magkita ta. Unsa imong toyo na ako, January? Ayaw ka sa ko ha. Rose, ang tinuod. Dugay na kong nakagusto ni mo. I love you. May chance ka ko? Bitaw, uy. Nga nang mulimod man ko. Ganahan sa ko nimo, January. Ang buti mo ipasabot nga. Uyab na ta. Oo, uyab na ta. Salamat, Mary Rose, nga imo na kong gisugot. Salamat yung ayo. Naol, naiuyab. Lipay kay ko, Joy, nga gisugot ako ni Mary Rose. Ang pingil gid in town na si Mary Rose, ha? Kay swerte kay kanak niya. Bata na, guwapa pa. January, nga kita mo ko nimo din sa sementeryo, uy. Nindot mo din kay Mingaw. Huwag makakita na to. Mag-unsa man ta din, he? Mag-stress na rin yan ang ganda. Uy, kalangas ang imong kamot, uy. Sagdi lang ko sa kong buhatan ni mo, Rose. January, uy. Mary Rose. Mary Rose. Ngayon nihilag mo ka. Sabat niya, uy. Sakit trabaho.
Ngunaan na og ginawa sa Primero. Bantay ka do. Masig mamabdos ko. Aw, mamabdos ka. Mag-ipon ta. Bantay bitaw ha. Kumpiyansa ka sa ni mo, uy. Ha? Ano man? Bata pa in town kay na si Mary Rose, uy. Unya imong gilabtan. Bata lagi. Nya, makao naman. Hala no, ako'y nabalaka ni mo ay. Ha? Mabdos ka? O, January. Mao din lakiha nga mabdos mo mireros. Ah, oy. O, kuya. Pida. Pida ni mo do. Ah, Iwo bang giambong-ambong ang moison? Bata ba gini? Ngayon mong ipamabdusak. Kuya! Kuya, yun ang yung kulata si January! Kuya, asa ba? Kinahanglan imong ipulan ang umangon, ha? Kaya kung imo gini pasagan, patyo ka na mo. oh. Naunsa man ka? Ngayon naginuktok man ka. Hindi pa lang tungod sa imong maigsuon eh. Digid ko makikipon mo. Nga sa ato pa. Napugos lang ka. Di ba ko andam, good? Imo maning tinuyuan. Maguntahan na lang ni. Kumusta man ang bagong menu? Minyo sa mong mata. Hala, kung saan tawag ana? Nagtipo na baya mo ni Mary Rose. Minyo na may tawag ana, uy. Gila ay mo ng kinabuhi ay. Na, murag gidangat ini ron. Ah, Joy, muna ko kulin mo ha. Kaya magtagay ba ko? Hoy, unsay tagay, uy. Mapit ko gimnanan. Kawas ka laay ba? Imnan ko ni pila ka botilya. Aron mawa ning problema na ko. Oh. Wapde gamtog. Gihawati ka nga mauli. Anong huwat-huwat pa mga ko? Muli na ko, ganahan ko. Unsa di problema ni mo, January? Ngayon naghubog-hubog man ka. Ikaw. Ikaw ang akong problema. Sa tinuod lang. Wap di ko'y plano nga magminyo-minyo. Kaya di ko ganahan nga na'y obligasyon. Katungin mo mga igsuon ang nagkaingon nga ni nagtipon ta. Huwag ko ganahin ang puyo ay. Uwa ka ni balipay nga may umaabot at ang anak. Di ba ko andam nga mahimong amahan? January? Aray! January! January, tabangi ko! Sa camera, Ros. Sakit kayo ko tiyan. Og, Ah, may dugo kami agad sa kuwatubangan. nakuhaan ka? Ha? Makigbuwag na ko. Mupauli na ko sa amo. Ihatag kong imong kalipay. Oh. Manghinaot ko nga. Makakita kag babae nga mas labaw pa na ako. Maula ni Timan eh. Love ka ayo ti ka. Mira, Ros. Naunsa mo ko, uy. Nagsige naman hinong kat-absent. Laay lang ko, Joy. Gilaay ka kay nagbuwag na mo ni Mary Rose. Abi ba na ako, malipay ka kay nagbuwag na mo ni Mary Rose. Lahi man hinon akong ibati, Joy. Gimingaw man hinon ko niya. Junri, naibaw ka sa balita ron. Ha? Unsa man? Nanay bagong uyab si Mary Rose. Oh. Ralph Angan. Unsa? Nganong niya ka? Unsi mong tuyo? Mary Rose, maluoy ka. Magbalik ta. Sorry, January.
May bago na akong hinigugma. Huh? Ay lang pagsamok sa mong relasyon ni Mireros, bay. Mao ba na mong bago? Oh, siya si Ralph. Pauli lang, bay. Ay lang pagsamok na mo. Di ko mapauli. Mireros, maluwi ka. Magbalik ta. Nahigugma pa ko nimo. Oy! Ikaw ba? Ay, lagi pang samok-samok sa umanghot. Kaya na uyab. Kuya! Aray, hinayalag tambal. Okay na. Ako nang natambalan imong mga bunog. Salamat ha nga. Imo kong gianin sa akong gipuyan. Bisan pa siya mong gibuhat na ako. Siya mong pagpasakit na ako. May kaluoy pa akong nahabilin nimo. Salamat, Rose. Mira, Rose. Magbalik na lang ta. Maluwi ka na ko. Karoon pa ko nagkaambong nga. Nagkinahanglan di ko mo. Magbalik na lang ta. Dili mahimo. Nagplano namin ni Ralph nga magminyo. Unsa? Ikaw manggod. Wa mo ko nimo ampingi. Kung imo palang utak kong giampingan. Kung imo palang utak kong gimahal. Dili unta ko mawa nimo. Mira, Rose. Manghinaot ko nga. Makakita kag babae nga para gyud imo. O kung maabot ang higayon na. Panggaa siya. Ayot og guti nga. Mawa siya nimo parehas na ako. Mira, Rose. Inaam ko Nagmahay ko sa kong gibuhat. Pero wako'y mahimo. Kay dili na ako ang tag-iya sa kasing-kasing ni Mira Rose. Tinuod day ang ilang giingon nga unya mo na makita ang bilis sa usa ka butang kung wa na kini nimo. Dinhi na lang kutob ug daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN. No kita mga hikalang kaagi ni Gianri nga taga Negros Occidental. Uban sa awit ngayang kipangayo. Awit nga nagulahan ng hihinayang. hindi na sa Ang mga kaagi gibata na doon sa radyo ni Ricky Persuelo garing ugubos sa direksyon ni Priscilla Regadas. Kamuusap mga higala mga sukin ti paminaw kinasing-kasing kong gidapit sa papada sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa kaawit. I-address lang na ining tulumanon, handumanan sa usa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.